Ato nahibaw-an mga kasama nga si Presidente Rodrigo Duterte. Siya mao ang ika-16 nga presidente sa Pilipinas. Maghisgot ta og eleksyon kay mapugnan man o dili, basta di lang mausab mga kasama ang atuang batakan nga balaod, madayon ang eleksyon sa tuig 2022. Og mao ni ron ang atuang gipangandaman nga katawhang Pilipino nga magpili na usab kita og bag-o nga mga leader sa atuang nasod. Usa sa atuang pilion ang pinakataas nga leader sa Pilipinas. Kung inyohang lilion og balik ang atuang Philippine history, ang pinakauna nga gideklarar nga presidente sa Pilipinas, self-declared president panahon sa revolusyon, mao si General Emilio Aguinaldo Asindero didto sa Cavite. Gisundan ni Manuel Quezon nga maoy labing unang presidente sa Pilipinas panahon sa gitawag og Commonwealth Republic. Atong i-check ang nagkadaiya nga mga background sa ato ang mga presidente sa Pilipinas. Silang tanan pulos dato. Kay karong panahon na og dagan ka pagka presidente sa Pilipinas, unya wa kay kwarta, labing siguro ideklarar ikaw sa Comelec nga nuisance. Bisan pa og pinakakwalipikado ka sa tanan unta nga mudagan, ideklarar ka sa Comelec nga nuisance. Kay wa kay kwarta, wa kay ikasuporta sa kampanya sa eleksyon. Sa 16 na ka mga presidente sa Pilipinas nga niagi, og atong i-check ang ilahang tahatag sa ka background, usara ka presidente ani suway gyud og experience sa kinabuhi nga pobre. Kanhi military, kanhi leader sa mga sundao, nahimo nga defense secretary, ug usa ka mekaniko. Ang ikapito nga presidente sa Pilipinas mao si Ramon Magsaysay. Og hangtod karon si Ramon Magsaysay gi-consider sa katawhan nga idol of the masses. Kanhibaw si Ramon Magsaysay kung unsay kinabuhi sa mga pobre. Sayahang panahon, iyang nakita ang panginahanglan sa mga pobre nga wayuta. Iyang gisugdan ang gitawag og agrarian reform, diin daghan nga mga kabus, mga wayuta nakakuha og share pahat sa yuta gikan sa mga adunahan nga mga asindero. Human ni Ramon Magsaysay, nisunod ang nagkadaiya nga mga dato nato nga mga presidente. Nisunod mga kasama si Carlos Garcia nga usa ka dato, gisundan ni Diosdado Macapagal, og pagkahuman ni Macapagal, nisunod nga presidente sa Pilipinas mao si Ferdinand Marcos, ang amahan ni Bongbong Marcos. Kung hinumdo mo sa 2010 nga eleksyon, usa sa slogan o gihimo nga political punchline ni Senador Manny Villar pagdagan niya pagka-presidente sa Pilipinas, sipag at tiyaga. Doon na siya mga publicist, doon na siya mga PR men nga gi-promote si Villar nga usa ka pobre o nagdako sa kinabuhi nga pobre. Gipatuo nga si Manny Villar usa ka working student. Naninguha nga makahawas gikan sa kapobre. Gipatuo nga si Manny Villar dunay gamay kayo nga balay diri sa Tondo nga nagtuto na ang kisami. Gipatuo nga ang iyahang inahan usa lang ka ordinaryo nga lab asira. Resulta na hibaw-an pag background check dili tinuod nga nagdako og kapobre si Manny Villar. Karon ang atoa mga politiko managlahi og diskarte. Kung nahinomdom sab mo sa 2016 nga eleksyon,
apil sab sa puhunan sa atua mga politiko ng ilahang makuha ang ilahang mga kadugo og diri sa Pilipinas nidagan si Presidente Rodrigo Duterte isipango sa Pilipinas og namugna ang gitawag og Ako Bisaya. Nagkadaiya nga mga Bisaya movements nga nisuporta ngadto kang Presidente Rodrigo Duterte og nasuyop ni Presidente Digong ang mga botante sa Visayas ug sa Mindanao. Bahala na og iksakripisyo ang iyang buto ngadto sa Luzon, Manungdanon, basta makuha lang niya ang mga buto sa Visayas ug Mindanao, daog na si Duterte. Og sakto ang strategy sa pamilya Duterte. Suyop nila ang buto sa Visayas ug Mindanao. Tungod sa katarungan, Bisaya na pud. Kay gipula na ang mga Bisaya o ang mga Mindawanan or Mindawanon sa mga Tagalog gihapon nga muda sa Pilipinas. Naminaw ko sa katarungan sa atuang pulso sa katilingban og sila ningon mag-unsa man ang mga Tagalog ilarang siguroon ang Luzon. Ari na punta sa Bisaya para secured ang Visayas ug ang Mindanao. Pero karon sa sunod nga eleksyon ug way kausaban sa tuang batakan nga balaod, mag-eleksyon man gyud. Dunay mga taga Mindanao ug dunay taga Luzon ang mudagan pagka presidente sa Pilipinas kana og dili mausab makasama ang atuang prediction unsay mahitabo sa atuang politika sunod tuig. Atuang balikan ang mga survey. Areta sa pinakabag-o nga survey sa Okta Research Group. Gipahigayon Enero 26 ngadto sa Pebrero 1. Hinahinay na to og check ang background sa nagkadaiya nga mga posibleng mudagan pagka-presidente sa Pilipinas. Naguna si Sara Duterte sa rating 22%. Gisundan ni Grace Poe 13%. Nagtay sila si Bongbong Marcos o si Manny Pacquiao 12%. Nagsunod si Isko Moreno 11%. Gisundan ni Bungo 6% o si Leni Robredo 5%. Ang uban di lang nato hisgutan aron dili malangay ang atong oras. Kay og mag-eleksyon karon dayon og tinuod man ni or mo reflect man sa ato ang boto ang survey sa Okta Research Group, maoram na mga tawhana ang posibleng mudagan pagka-presidente sa Pilipinas. Sara Duterte, Grace Poe, Bongbong Marcos, Manny Pacquiao, Isko Moreno, si Bungo o si Leni Robredo. I-check na to. Magisgot ta og kapobrehon. Kaya usahay ang ato mga leader, layo kay sila og pananaw unsay visyon nila sa nasod na taligam-an nila kung unsay mga nag-unang panginahanglan sa mga pobre. Nahibaw ta, daghang pobre sa Pilipinas kaysa dato. Sara Duterte, matod pang Presidente Rodrigo Duterte, sa ilahan dito sa Davao, dili sila dato, di po sila pobre. Igo-igo lang ang ilang kahintang. Pero labi siguro, kini si Sara Duterte, wag ni kasuway makasama og kaon og tinughong, nga bisan asin wa nay ikabulibod tungod sa pobre. Dili dato, dili pobre, apan arangan. Ato gihapong i-consider nga dato. Si Grace Poe, nga usa ka Filipina-American citizen, dito nagdako sa Amerika, ni ari sa Pilipinas, sa dihang nidagan pagka-presidente sa Pilipinas niadtong 2016. Nakasuway kani og kaon si Grace Poe og linugaw
ngaway sagol. Sunod, Bongbong Marcos. Samot na. Ngawa nakasuway makasama og kinabuhing pobre. Arita ni Bongo. Matod pang Presidente Rodrigo Duterte, si Bongo hindi kurap yan. Matod pang Presidente Digong, maniwala kayo kay Bongo. Hindi na nangailangan yan ng pira. Kasi mayaman yan. Oh. Dato si Bongo. Kaliwat og mga negosyante. Daghang negosyo. Lini Robredo. Asawa ni Mayor Sinilas. Asawa ni kanhe DILG Secretary GC Robredo. Panahon ni kanhe Presidente Noynoy Aquino. O atong i-check ang balay nila ni Lini Robredo, tayaon na ang gate, makaingon ta, dili ingon nga bungga kayo. Apanipod kumutuo nga nagkaon lang og tinughong si Lini Robredo. Dili dato, dili pobre, apaduna sa ikakaya. Kung atong i-check ang nisod sa survey sa Okta Research Group, duha ra gyud ka mga posibleng mudagan pagka-presidente sa Pilipinas ang nakasuway og tinuod nga kapobre. Number 1 si Manny Pacquiao, nga nagdako dito sa General Santos City, nga tinuod yun nga nakasuway pagka-kargador sa pantalan, ang ihang kumo ang gihimong puhunan aron makakaon, o hangtod naabot makasama sa ato ang Kongreso isip senador sa Pilipinas. Ikaduha nga tinuod yun nga nakasuway o kapobre, si Isko Moreno, nga usa ka basurero nga namunit lang og paan sa basurahan aron matambalan ang kagutom, hangtod nga siya nakit-an ni Kuya Germs, gi-adapt, gipa-eskwela, gipasud sa showbiz o karon nahimong mayor didto sa Metro Manila. Kining uban nakasuway ka ni sila tinuod yun nga kapobrehon. Atong timaan nga mahinungdanon nga matagan o gigo nga concern o unsa may needs sa kinabag-an nga katawhan. Mas daghana to ang mga pobre ron. O nakabantay mo panahon ni kanhe Presidente Noynoy Aquino, didto na uso ang gitawag og K-12 program. Kay ang vision adtong Armin Luistro pangdato man. Wa man siya nakasuway ug sa need sa mga pobre nga kun punan pagduha ka tuig ang pag-eskwela sa high school. Musamot di ay kalisod ang mga ginikanan. Pero ang pagda sa nasod nga Pilipinas, dili lang para sa dato o di lang para sa pobre. O nakakita mo sa salida, Ibita, ang nagdamao si Maduna, ang iyahang leading man si Antonio Banderas. True to life story kadto nga salida. Kasaysayan sa panggobyerno sa Argentina sa dihang si Peron nga usa ka kanhi labor leader giisa sa mga pobre aron himuon lang pango. Halos tanan nga pangayoon sa mga pobre ihatag ni Peron. Nataligamaan ang negosyo. Resulta, bankaruta ang Argentina. Resulta, pauli gihapon ngadto sa mga pobre ang problema. Panahon ni kanhi Presidente Ferdinand Marcos, dito dato si Marcos, pero dili pud pobre. Magkaingon ta, dunay ika-afford ang pamilyang Marcos. Now, sa history, sa panggobyerno sa Pilipinas, ang pinakadaghan og projects si Marcos. Pero, si Marcos, usa ka elite.
Pero nahibaw po si Marcos unsay kinabuhi sa pobre tungod kay usa man po siya ka military ug usa siya sa mga guerrilla batok makasama sa mga Hapon. Now, hangtod ron daghan pag mga projects nga gibilin si Marcos diri sa Pilipinas. Si Ramon Magsaysay dili po to pobre, dili po dato, apan dunay ika-afford. Pero at least nakasuway siya sa kinabuhi nga pobre kay isip usa-usab ka guerrilla. Daghan nga mga masa ang iyahang naadto, daghan nga mga kabus ang iyahang napadulan hangtod nga nahimo siyang pinakataas nga leader sa Pilipinas og ang main concern ni Magsaysay unsa may needs sa mga pobre. Kinay mga naisuod ron sa survey sa Okta Research Group. Si Sara Duterte kasabot kani sa tinuod nga kinabuhi nato nga mga pobre. Si Bongbong Marcos kasabot kani sa kinabuhi nato nga mga pobre. Si Grace po masabtan kaniya ang kinabuhi nato nga mga pobre. Si Bongo nakatugkad ka siya og unsa mga tinuod nga kahimtang sa mga pobre. Si Isko Moreno dili na nalalisan kasabot siya sa kinabuhi sa mga pobre kaniagi siya og kapobre. Si Manny Pacquiao di na ta maglalis ni napita kasabot siya sa kinabuhi sa pobre kaniagi siya sa pagkapobre. Pero ang question din mao, kinahanglan ba gyud nga nagkasuway og kapobre ang sunod nato nga himuong presidente sa Pilipinas?